Okay, so maayong adlaw kanimo nga nag-view or maayong gabi kung gabi ka nagtan-aw. This content is all about the Halloween. Unsa gyud ang Halloween, unsa asa ni asa ni sugod or unsa gi origin sa Halloween. Mo ni atong topic karon, and biblical ba kini gitawag og Halloween? Kinahanglan ba ang Kristohanon maga-practice aning celebration is Halloween party? So mo ni ato ang topic karon. So kining Halloween gina-celebrate ni siya mostly dili lang diri sa Pilipinas, but another countries nag-celebrate sila from Europe, America, and even South Korea, and all the countries. Mostly daghan kay mga country ini nga naga-celebrate aning Halloween. So unsa man ning Halloween? Halloween, ang origin gid aning Halloween is gikan ni siya sa usa ka festival nga gitawag nila Harvest Festival, o duna sila tinuuhan ini nga during sa Celtic year o kanang Samhain. Samhain usa na siya ka festival nga ang tanang farmers magdala sila sa ilahang mga livestock, ilang mga buhi, dalon nila o katong mga naapoy mga magdala sila og mga prutas o mga utanon. So ila lang dalon. That's why gitawag na siya og original lang gitawag na sila og Harvest Festival. So nag-evolve na siya, nagkadugay ang panahon na bisan abot ang Christianity na during sa 800 AD the church established kanang gitawag og All Saints Day, na gikan sa Samhain Festival nahimo siyang All Saints Day on November 1. Then after 200 years na pod ang milabay, napun-a na po nang gitawag og All Souls Day kanang sa November 2 nga ang mga buhi moadto mo bisita sa lubnganan kay ilang gituuhan nga ang katong mga namatay sila daw ang nakabalo sa future. That's why makikinabi sila didto para masayran sa mga buhi kung unsa gyud ang ilang future. That's why ilang makigsulti sila didto, moampo sila didto nga unta tabangan ang ilang future, ilang pamilya. So muni ang nabatasan o mostly sa gawas nasod gina-apply ni nila gani bag orang nahitabo sa South Korea nga dunay daghang nga namatay, na stampede sila. 146 ang namatay, and then 50, more or less 50 ang na-injured tungod kay daghan kayo ang miadto tungod kay every year tungod sa COVID lockdown nga wala sila makahimo sa mga nangaging mga tuig. Pagbalik na sa normal, that's why ang mga tao mura sila na kanabang ganahan sila nga kanang ma-enjoy sila. So niadto sila katong sa South Korea, different countries to sila nangadto didto kay pag-celebrate sa aning gitawag og Halloween party. Usa ni siya ka festival, Harvest Festival originally. That's again convert sa into Halloween party. And Halloween derives from the word All Hallows Eves. So ana nga og sa Bisaya pa kana nga celebration, kana nga party, ila lang gina-celebrate nga ang tanang mga espiritu o katong tanang mga kalag ila daw hinumduman. Ila na nga i-celebrate nga party to remember sa ilang mga minahal sa kinabuhi nga nangamatay, para daw malipay pud tong mga minahal nila sa kinabuhi nga nangamatay. So ang mga kalag, tong mga espiritu, para daw malipay, ilang lipayon, pinaagian ang gitawag og Halloween party. So inana ang originally nga pagpractice sa pagan ug usa ka na kapagano nga kustombre o kinahanglan bang ang Christian mosunod niini. Kining Halloween party usa na siya kapag
pag-celebrate o usa na siya kapag salute or saludo sa mga evil spirit tungod kay celebrate na nila, syempre gabi na nila i-celebrate, and then magsuot sila og mga customary nga mga makahadlok kayo, mga kalabira and tanan nga mga maskara nga kanagong mga makahadlok yun sa mga bata, even sa mga dagko, ila nang isuot and to na bang pagsalute, to salute evil spirit nga naman tungod kay ang tawo sadyang makakita niya na ang mga bata, ang mga wala pa tayo mga buot kumutan-aw niya na mabutangan sila og kahadlok. It will cause more fear kanang kahadlok nga matigom sa ilang kasing-kasing. So tungod kay ang mga maskara ilang gamiton, mga horror makahadlok ayong tanawon. Dunay maskara nga dunay ilang customary nga kanang maglakaw nga pasanang rag zombie, walking dead. So ila nang gina-practice o ila nang gina-present. That's why ang mga muapil anang Halloween party magsuot sila og mga maskara o ang ilang mga sinina magsuot sila para kana yung makahadlok. So usa na siya kapag salute sa evil spirit. That's why ang Christian careful ta nga mga Christian, especially sa atong mga kabataan nga kanang mga maskara nga makahadlok, makakus kana nila sa mga bata, mga linghod pa taon kaayo, makakus na nila og grabe nga kahadlok. That's why maghalusinate sila, magtan-aw sila ana nga mga makahadlok kay mga horror dili sila makatulog tungod kay maghalusinate sila tungod sa maong spirit nga naman kay pagsalot na siya sa evil spirit. Hinumduman nato nga Satan is siya ang prinsipe sa darkness. So Satan is malipay ni ana kung mag-celebrate ang mga katawhan nganuman damor nga makapanimuhat ang mga demonic spirit ana nga time. So di ba nahitabo nga daghang na stampede o di ba, so 146 ang patay lipay kay Satan nganuman kay nakapatay siya mostly sa dagway itong mga tawhana itong nga matay nakadawat ba itong Jesus Christ. So syempre kung wala to'y Jesus Christ iyahan na gudto. Inana ang kalipay ni Satanas nga daghang mapatay nga walay Ginoo sa kinabuhi. So Christian, careful ta, dili ta pasagad og practice nga usa ka pagano og walay gisugo sa pulong sa Ginoo. So Halloween is unbiblical og dili bagay sa Kristohanon. So more ni ang tubag sa ato ang content. Halloween is biblical ba? Should Christian celebrate Halloween? So dili gud siya pwede kay makakus siya og duga nga kahadlok sa atong kinabuhi, no? Maghalusinate, dili ta katulog, na dili maayo sa Kristohanon ang Halloween. So God bless sa imuhang pagpamati uputan awin nga video. Glory to God.